everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mga higala, ani kita mapahitakdo sa pipila na lang ka mga yugto ni atong sugilanon nga naglimin og mga misteryo. Draco. Dili na ko kaya. Diyos ko. Sa sunod semana, mahita po ng akong gikahadlukan. Dili na ko kaya. Dili. Bisag sa una-una lang lagi. Dili kina ko kaya maong gibuhaton. Dili kina ko kaya ang buhaton. Dili. O sa day kapuslanan sa akong pagkagiyan nimo, Ate Julia. Kung wa ra di ay mahitabo. Inday. Usahay, dagha mga misteryoso panghitabo sa kinabuhi sa tao. Nga mismo siya, sa iyang kaugalingon, maglisod gani og tugkad. Nagkasabot ko. Oh. Mao kini tinuod. Pero dili lang yung tingalin ako kaya tungod kay una. Delikado ang maong buhat. O gato pa yun sa akong gimahal. Lisod kayong tugkaron. Pero huna-huna Ate Julia. Nakaduo lang ikatakdang higayon. Angay lang sab nga magkadako ang posibilidad ini alang sa katumanan. Kay kung palabyon kining higayon na, kawang ang kapasayloan sa usa ka kalag nga sinilutan sud sa labihang daghang katuigan. Kung mapakyasing panahona ang iyang ginauman, kanusa pa man ka ni mahumantanan, Ate Julia. Kanusa pa man. Mahal ko siya. Mahal ko kayo ang binuhat ng katakda na sa kasaysayan nga ako buhatan sa ingon. Dihay napitang yun ko maglisod. Ug mas ni samot yun iron. Nga nagkaduol na kit kaayo among kayon. Gisabot ka Ate Julia. Kay normal lang ka na. Tawhanon ka na nga pagbati. Pero hatagi lang sab gyud og luna diha sa imong kasing-kasing. Ang gikatakdang propesiya nga manghitabuon niya pinaagi kanimo. Diha kanimo magdepende ang tanan Ate Julia. Ikaw, pangutan-on ta ka Ate Julia. Gusto kang matapos na ang mga panid sa karaang kasaysayan? O dili? Kahayag. Pero kalit lang sa bangyang pagkahanaw. Diyan ako masigpati sa ubos ng bahin yan ang puntahan sa kwarto ni Julia. Gusto. Nagkaduol na kiday ang katumanan sa gikatakdang propesya. Nabilong tadahang to na ning modernong panahon. Pinaagi ni Julia Florante. Dinining baya nga tipik og kabahin sa mga bandi kaniadto sa akong pagkasupremo sa kulto nga Antikristo. Kinahanglan nga makabato na gid og katapusan ang kasaysayan. Luciferos ayaw babagi ang mga maayong tinguha sa tagalangit aron mapadayon ang mga kag sa makasasamay na sulod. Huwa ko ilimod hangtod na ni panahona ang akong pagkadako ang labing daotang tao sa kasaysayan. Huwag ka pa mangandam. Abi pa na kung ready ka na. Miss Brenna. Sorry. Pero may pinag-importanting desisyon. Ang angay ko unang hinutukan ug maayo. Huh? Sa sunod semana na, mao na ang gikahadlukan kong higayon. Aron mahitabo ang matod pa.
propesiya sa paghahad sa kalag sa usa ka sinilutan alang sa hingpit na niining kapasayloan. Sa sunod semana na, atol sa pagtakdil sa buwan. Oh, Miss Brenna. Gusto ko hinugtukan utog karon ang ako kaugalingon. Kung ang sakit ko kaandam bahin niini. Dili kini kasarangan. Naglimin nga misteryo ang nakinahanglan nako ni higayuna aron matapos. Judea, focus na gud na sa mission ni Kisanong kanimo. Ako ra mahibaw sa imong trabaho sa opisina. Miss Brenna, tabangi ko. Tao lang ko. Og dili kalikayan nga mopati ko kahuyang sa balatian. Kung may mando sa imong kasing-kasing ang pagtuman sa tanan, nga sa ato pa, tinuod nga ikaw ang katumanan. Pero kung wa yun bisan kamay, nga sa ato pa, dili pa karon ang panahon, og dili ikaw ang gikatagtang binuhat, nga mao'y mo tapos sa nasubdang kasaysayan ni Lolo Draco. Nagkinahanglan paghihapon sa imong pagpili. Mupatigbabaw paghihapon ang mando sa imong kasing-kasing. Miss Brenna, Nakakaroon sa lisod kaayo nga sitwasyon, Judea. Husto kahan. Dili sayon sa bahay ni Judea. Sa sunod semana, mo ang katumanan sa tanang mga panagna nga maghitabo gyud. Way magkapugong ni ini. Way kang bisan kinsang gahom ang makasanta ni ining tanan. Gayon sa mong pagsiguruhan. Nga si Judea mismo, napamagani karon sa pagduduha. Gugma, mao ka na magtukmod unya niya. Aron mahanaw ang pagduha-duha. Draco? Judea? Unsay problema? Wa. Unsay tuyo sa giyang bata nimo? Naghatod og mensahe. Alang sa imong kamatayon. Wala ko mahibaw sa angay na kupuhaton. Tumana, buhatan lang ang sa may angay. Kay maura ka nagipangayo sa kay gayunan ki kanimo, Judea. Dili lagi na ko kaya. Ayaw na ka nagbalik-balik ka mga punga nga dili mo kaya. Kay busamot lang ang imong bation nga kahuyang sa balatian. Nagsulti lang ko sa tinuod. Wa ko magbaka kanimo, Draco. Gisulti ko ang masamay ako karong kibati. Hilabi na kinagkaduol na ang maong higayon. Dihi gayon na. Nangayo ko si mong kaluoy. Gugma og pagsabot. Ikaw lang ang makahatag ka nako sa kamatayon nga dugay ko na kaayong gipangandoy, Judea. Aron mahingpit ang katumanan sa kapasayloan sa sala ug tunglo. Kimbutan na kinindaan. Ayaw intawag pakyasa. Maluoy ka. Ako'y mahimong alaot, Judea. Ako ug ang kalag ning lawas nga ako karong gigamit. Aron padayong magpakabuhi ni kalibutan na. Matad pa sa misteryosong bata. Nga sa sunod semana. Mauna katumanan sa sakripisyo o paghad atol sa pagtakdol sa buwan. Magpakiluoy ko nimo niya ng higayon na. Hataki og katumanan ang ipanagna nagdaan nga mo'y buhaton mo. Ug mo'y mahitabo sa unya kanamo ni Eliakim. Unsalan ka mo, day manimba? O, Sherlan, magipanimba si Draco. Sige. Ingat mo, day ha, si Fafa. Salamat, Sherlan. Asa man day si Manang Rosaura? Siya nangumpra man. Bagol pag ito nagkagawa sa gate, day. Mao ba? Isa ra, ako na di ipangutanan ni mo man. Unsa man kana, Sherlan? Kuan kining
Dili nakatinuod mo trabaho sa opisina ni Miss Brina sa kumpanya dahi, no? Unsa kini ako nakita sa akong pagpanamin? May puwa ang ibabaw nga bahin sa akong tukan. Ngano ka ni? Usipot ni pasabot ini. Tingali unsa na ka na, ha? Kabahin na kini sa nagsingabot nga sakripisyo o paghalad. Unsa? Sa akong pagtuo. Doon na kini mensahe. Please lang. Dili ta maghiskot pa ni anak. Mag-uol ko, Draco. Kano sa pamaday mo dawaton ang kamatuoran? Dili pa. Milig ko naman unta ang imong balatian bahin ni ana. Oo. Tungod kay akong gipaningkamutan nga makigpisok batok sa kahuyang. Karon nga nagkaduol na. Kahuyang. Kahadlok o kabalaka. Mo ni patigbabaw na sab sa kunahuna o balatian, Draco. Sa Murag paminaw na ako. Mas una pa ko mamatay ka di mo, Draco. sige na. Tana sa simbahan. Nagkuwang ka lang sa imong pag-ampo. Usahay. Makaingon ko. Nga nung sa kadaghang tao, ako pa man yun. Tungod ka talagsaon ka. Lahi ka sa uban. Kay kabahin ang imong kaliwatan sa kasaysayan. Draco. Di man talagsaon ka. Kay kabahin ka sa kasaysayan. Ug ang akong pagkalahi, ang akong pagkatalagsaon, ug ang pagkahimo kong kabahin sa kasaysayan, mo'y maghimo ka na akong kriminal. Mao ba? Kung ingnan taka ka, nga nasayop ka mo sa inyong kituhuan, nga ako ang maong babae, nga mo'y yawi sa hingpit mo na kamatayon, Draco. Dili mahimong masayop ang mga panagna. Ug ilabi ng dili mahimong masayop ang duha ka mga bantay. Ang misteryosong tigwang ug ang misteryosang bata. Dili sila mga mortal. Busa dili sila angay tuhuan. Unsay buot nimo ipasabot? Unsa ba nahitabo nimo? Paselo ako. Pero kinahanglan ng mahibaw ka. Nga dili matuod nga gugma kinigipati ko para nimo, Draco. Unsa? Paselo ako. Pero mao ka na'y ako natugkad karon. Kakalit pa. Sa magkakalit sa diyang miabot ka sa akong kinabuhi. Judea. Sige na. Tara. Manimba magkata. Sige na. Kaya dito, akong isumbong sa Ginoo ang akong pagbati. Nga may kasiguruan nga nahali mo. Pero sultihan talang gigandaan na. Dili tinuoray nga gugma ang gibati ko para kanimo. Dili. Dili ang mga punga ng gawas sa baba mo'y angay kong tuhuan. Kundili, ang imong mga buhat ug matag pinitik sa imong kasing-kasing. Kay usahay gani, ang gisinggit sa imong baba dili mo ikihagaw-haw sa imong kasing-kasing. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.